Busy na ang mga eskwelahan sa Talisay City alang sa enrollment, brigada ug balik eskwela. Samtang sugda na usab ug pagpahimutang ug mga police assistant desk sa mga eskwelahan. Ano ang report ni Fem Ridumabo? Daw balik klase na sa Talisay City National High School. Kay dagsa na ang mga tinunan di nang uban gikuyugan sa ilang ginikanan ug guardian. Matod sa principal nga si Judetho de la Cuesta, nga sugod pa lang niadtong Mayo 18, nagpahigayon na sila sa full enrollment. Napanlantawan na nila nga moabot sa 6,000 ka mga tinunan ang magpa-enroll sa maabot nga school year. Sa niaging school year, niabot sa 5,775 ka mga tinunan ang eskwela sa TCNHS. Sa May 20 pa lang, o duha ka adlaw humansug di ang enrollment, moabot na sa kapin 4,000 ka mga tinunan ang nagpa-enroll. Karon pa lang, nanawagan na ang eskwelahan sa stakeholders o dugang mga lingkuranan alang sa mga tinunan sa pagsugod unya sa brigada eskwela. Sa miaging tuig, nagpatuman na ang eskwelahan og shifting sa classes. Apan miabot sa 70 ngadto sa 75 ka mga estudyante gihapon ang mogamit sa matag classroom, matag shift. Top priority nga problema is mingon tag lacking classrooms pero it cannot be immediately solved. Siguro furnitures like armchairs. Siguro na mga modernate na mga armchairs, dawaton na mo na yun kay even though lacking classrooms, mas importante lang ang mga bata, masunod classroom, makalingkod lang, nalay kaswatan. Na yung mga enrollees coming from the other barangays, akong ibalibaran kay naman mo dito'y senior high school, naman mo dito'y public secondary school sa inyong barangay. Nagpatabang na usab sila sa DepEd o LGU alang sa katukuran sa dugang school building. Napamami space, buildable space sa likod. Siguro maka-construct dito siguro mga 4-story 12 classrooms or 4-story 8 classrooms. Nagtawad lang may mas agyot magsugod. Samtang kapin sa dulan 800 ka mga tinunan sa incoming grade 8 o grade 11 ang padayong gipaubos sa Aral Summer Program alang sa Reading and Comprehension ug Math and Science. Samtang, miabag usab ang Talisay City Police sa pagpatunhay sa peace and order palibot sa mga eskwelahan. Adunay mga police assistance desk nga napahimutang na. Nagpaygayon usab sila og roofing og checkpoint duol sa mga eskwelahan. Nagsugod nami og kanang deploy og mga personnel sa pads ma'am niya. Nag-conduct na pud mi og distribution of flyers sa uban nga schools para sa anti-criminality nato ma'am aron malikayan ang mga krimen sa kuan labi na nga daghanang mga estudyante pud. Uban ni Godfrey Relien, Fem Ridumabo. Balitang Bisdak.